and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Iuli man ni Simeon. Iuli kini. Wa ko'y kikuha. Wa. Ayaw pagikay. Ayaw ko talik di. Ay ka, bay sindon. Sana igo na noon ka. Isukmag ko nimo. Ingon ni giday ka ini kasilbahis man ni Simeon. Ay, dali, Di ka malampos. Ay, barog dia dong, barog dong. Panumpa ko ka na. Ali dong, barog dong. Amukon ka ni Tatay Kadyo. Uy, dong, barog dong, dali dong. Barog dong, be. Dali dong, barog. Buhi ko. Oy. Buhi ko. Bay sindong. Unsa na taon ka? Unsa mo ka, oy? Ano siya, minang ako. Wala, Ay, so, magan yun daw ni Mos, bay sindo, Simeon. Paitan, unsa magkataon, bay. Uy, nakaakos ka pagpasakit sa imo iso, no? Wa ko kapugin akong kapalit. Nadapatan ako siya. Nasukmakan ako siya. Ito nakapaytaro nga panguna-una. Iuli ang imong gikuha sa patayng lawas sa atong amahan. Iuli man ni Simeon. Iuli kini. Wa ko'y angin iuli. Ako kini. Kapiling kini tatay Kadyo ka ako. Ako ang maguwang. Ako ang angay nga bila ni tatay Kadyo. Ako lang. Busa ako kini. Ako kini sindo. Ako. Bay Simeon, oy, naunsa ko, oy, nga dong. Ako lang. Oy, Ako lang. Uy, naunsa bang ka? Uy, ay, giliapan ba ko nimo? Naunsa ka? Ngano imo ko gitutukan? Ako lang, yung giliapan ko nimo. Ako ang dapat pila ni Tatay Kadyo di Babutoy. Ako ang makaparkiya sa bilidad ni Tatay Kadyo. Ako lang! Oh, ako na! Ay! Naunsa? Lain na nimo, oy. Sakita sa dato, oy. Huwag makaparkiya sa kabili ni Tatay Kadyo malayan. Ako lang. Ako ang angay bilan. Ako ang maong kamot. Ah! Ako lang. Ubay si Mion! Naon sa man imo nga bil? Natuto man na. Dali, tambalan na to. Okay na ni. Nasamad lang. Di ni mahimo, uy. BFF, staff, palihog ragad ko sa medical kit kanang naa sa kabinet sa may kusina dapit. Nag-abot yun mini man ni Simeon. Unsa? Dili ko makatuo nga mabuhat ni niya nako. Kay siya ba ang nakaingon ini? Oh, gisukmag ko niya. Nahangan tingali siya sa akong gisulti niya. Oh, Gisudyaan ako siya. Og tingali, nahangan siya sa akong gisulti. Maong gisukmag ko niya. Ginoo ko. Nakahimo siya nimo ini? Gipasakitan ka? Oh, muha na. Nausab na gyud si Manay Simeon. Nausab na gyud siya. Sendo. Wana. Nganong kang magsigi mong kong ingon og ayay ka dong bitaw. Ay, di ko kasultiyo na ning ayay ka, oy. Pero makaingon ko ayay ka. To na, nanlaban ha. Ay, wa may muta nga gidapata niya igsoon pa itatawhan na. Mo na diya, guilty man. Naluoy kong besindo eh. Gusto siya. Di maayong gibuhat sa iyang manin Simeon. Salbay sa kay siya. Gi pa na mas tamasa na patayang lawas sa iyang amahan, porbeda. Ako ang angay nga bilan sa kabilin. Awaw. Ako. Busa. Ako lang ang tuong kamot ni Tatay. Awaw. Nabasod ko sa kong utok ko. Oo, laki. Imo na na. Pero di na maayo, Simeon. Di na maayo! Tuwa na sad. Abi na ko kakoy ng hagis siya, madiay. Nang hagis sad. Paita, bahala ka diya. Oy! Bahala ka diya. Magnibuhi ko ako. Magnibuhi ko! Ibal. Dili ko angay magunaw sa mga kiparong tinisintok na ako. Tumang kayo. Adun ako'y katungot. Ako ang angay bilan sa bilidad ni mo, Tatay Kadyo. Ako, dili ba? Ako kay, mao ang maguang.
Ako ang angay. Busa dili angay usab nga musulti si Sindo kanako sa dili. Oh, kapugnaw sa hangin. Aniya ka ba, Tatay Kadyo? Sige, pakita ka nako, Tatay Kadyo. Pakita ka nako, Tatay Kadyo. Pakita ka nako, Tatay Kadyo. Aron tumagun mo ka nako kung nganong wa ni mo gibilin ka nako ang imong abilidad. Nganong dili man ako ang imong gipili. Ngano, Tatay Kadyo, pakita ka nako. Nabuhat ko ang pagkuha sa imong tuong kamot tungod kay doon ako'y katungod din. Tungod kay ako. Ako ang angay lamang nga pinlan mo sa imong kabilin, Tatay Kadyo. Ako lang! Ako lang! Karon. Matistingan na nila akong lana nga akong nakuha sa nakong garapon ni Bay Simeon. Yahay na tang panambalan ni Bay Simeon. Wala siya kay Bao. Nga nakakuha ko. Mangita ko ako matistingan na nila na. Mangita ko. Oy. Nag-ubo-ubo. Oh, kini. Masakit to. Kini kay giubo man. Doolon ako. Maing adlaw, sir. Maing adlaw, sir. O siya na kayo sa daw nga kawadon man. Ay, paliso po sining kanahang dako na. Ayay ka. O, makatingol yung kong ayay ka na. Hindi ko kasulti na. Doon na di kay Iro, sir. Uy, irong kagiron. Inawayon kang kadahada ka. Sorry, sir. Daod sa mga kayo. Giubo mo ka, ngano ka? Tada ba ka, doktor ka? Ayay ka, makayay ka. Mati ang batasan to, buklon ko maka nito. Uy, ano? Wai. Ay, ngon ko ba, gusto kang tambala, tiko? Huh? Ka, sabala ko ni mo. Ngayon, doktor ka? Oh, dili, pero usa ko kataong tambalan. Sambalan? Oh, tambalan ko. O kining akong miracle oil. Maoy makaayo kanimo. Binuang ka niya. Usaw niyo pag-ayaw na ako nga. Huwag ko sakit. Oh, Tunto subuya. ka, tunto ka. Wa ko say sakit pero nagubo-ubo ka. Gawas. Gawas. Iwas. Gawas ba? Wagas di. Wagas. Hilom. Dili gawas. Hanggaw ka. Kabuang ko. Anong nagawas mo doon? Wagas. Ayohon ti ka ba? Ang ako ba nga mawa ng ubo ni mo? Haplasa ti kag panyawan liniment oil. Pinaka the best ng haplas sa tanan. Ay, kuni akong miracle oil ba? Kulubal. Tinood ka. O lagi, suwaya na to. Kung maayo ka, lao man kini akong bulsa, tagaan ko mo kwarta. Aw, kana na di ay. Sige. Tigaan usak libo ko. Epektibo na. Epektibo? Oo. Usak libo? Oo. Sige, usak libo. Kung maayo ka sa impit, 10,000 ang hatag mo na ko. Okay lang. 10,000 yun. Di ba? Okay. Maayo ka manggurani, God, kay ngilgi ko kay ning plaza. Sige. Cool ko. Kana kung mayo di mo akong iro. Sa? Kining mong irong kagirong kayo? Oo. Ayuhan na siya. Kaya ako gining pinangga si Lucky. German Shepherd ni nga iro. Looy kayo kay nagkakaon ng pasayan mo. Naupaw taon. Upaw di ay ha? Bida, be. Sige, tambalang din mga iro. Kumayo di 10,000 ha? Bisag pinon pa kung nagkalimba 10,000 ni mo. Basta mayo na siya. Porbida ang kalimba. Sige, larga. Kwarta na ni. Ano, tambalan ko ni. Haplasan ko ni siya sa akong miracle oil. Haplasan! Ingka. Dogirman, isugman mo lagi na imong isugman mo lagi na. Laki, behave ha. Umur ni laki nga bay. Bay mo lagi imong laki. Laki. Laki ba? Lingkod lang ha. Lingkod ha. Sige. Tambali. Kini, kwarta nga. Pag-gion ko tong linatin nga akong practice og maayo. Kwarta lagi ni mawa ning kagidyan ng iro. Siya na ha. Sige, tambali na si Lucky. Okay na siya, di siya mahilabot ni mo. Oo. Good boy ka si Lucky. Ay, inisog mo lagi ng iro. Ngisim lagi na. Okay na siya. Ha? Okay. Tambalan na ko. Bahala na. Magbugna lang kong linatin. Ang importante, kini malana. Dili man kini yung pangadyon. Niya, mga dyan ako. Iro to. Siya naman. Kalom.
Anyong galumbalom. Tunlat momot lukpastin ko. Ugurom ni Rutom. Mamayo ka, Rutom! Mamayo ka! Mayo na siya, mayo na. Oh, maayo na siya. Miracle ko ni. Ugma, makita ta din niya. Tanaw na to imong iro. Og naayo ba siya? Ugwa ba? Okay? Wa palagi ka matog. Sayo man ka kaugma. Wa pa ko bati ang duka. Ikaw, migawas ka lagi sa imong lawak. Nakita mong gud nako nga niya ka dinhi sa veranda. Maong giduol ti ka. Nahuna-huna ko lang. Ang gibuhat ni mo ng Simeon ako. Sendo. Ang tudron. Dili pagi ko makatuong gidapatan ko niya. Oh. Nasakitan kay ko sa gibuhat ni mo ng Simeon. Nasakitan kay ko. Nasakitan ito. Ginipatan man mo. Wa ko katutuyo. Nakalitan ako. Nakasabot ko. Pero, sao naman. Ay, tabo naman Ang dapatan naman gito ni Mos Baisindo. Ang ara sa to niya eh. Unsay? Hinaptano nun. Gihagit mo ko niya. Hindi siya makasabot na ko. Oh, Baisimion. Mao ka na ba ito? Tinood, ni anak ko ang tuong kamot ni Tatay Kacho. Di kuha ko ni. Tungod kaya ko. Ako ang angay pinla ni Tatay Kacho sa maong kabilin. Putong ipasabot ba nga ang tuong kabot ni Tatay Kadyo ninyo? Maunang kabilin? Unsa ko no, maning Simeon? Siya pa. Naminaw tang. Mao kini ang kabilin nga gibili ni aning tatay Tasyo. Kini miya sa kong tuong kamot na edad. Oh, anak ko. Mao ka nagkabilin sa atong kaliwat. Kabilin. Kanang naas tong kamot ni Tatay Kacho. Oh, unsa? Mao ka na. Pero wa gibili ni Tatay Kacho ka na ako. Di doon tak ang sindo. Pero dili ko masukot. Ako unta ang angin pinla ni anak. Ako. O sa kiputal ko. Hinungdan nga. Kiputol ko kini. Ug gisud ko sa dakong karabon. Aron magamit ako. Ug epektibo ang akong gibuhat. Epektibo kayo po to. Ug ako na ang pinakamaayong tampalan tungkol sa tuong kamot ni Tatay Kacho. Ako na! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!